Radio Gambana Live Report. Moabot sa halos 70% ang pagkunhod sa mga pasahero sa Daima Shipping Line sa Dakbayan sa Osamis. Human maablihan sa publiko ang Panggilby Bridge niadtong September 27, 2024. Kini ang nasayran subay sa giluwatang pamahayag ni Boy Lopez, usa sa tagdumala sa Daima Shipping Line. Gipahayag ni ini nga dakong pagkunhod sa pasahero, bus ug kargo sa barge ang natala sugod sa mong adlaw hangtod ning kasamtangan. Nasayran nga duha na lamang ka barge ang nabihayan sulod sa usa ka adlaw nga operasyon. Sanglit padayon ang pag-ubos sa ihap sa mga pasahero. Luyo na ini gisiguro sa Daima Shipping Line mapadayon ang ilang operasyon subay sa gitakda ni ini nga schedule matag adlaw sanglit adunay pila ka mga pasahero nga mopadulong sa kulambugan og kasigbit nga lugar sa ilang giserbisyuhan. Sumala pa nahimo sa usa ka barge ang paglarga padulong sa Pikas Tampi sa Bahia bisan ang pasahero ni ini mao lamang ang duha ka motorsiklo. Magpaabot pa og usa ka bulan ang maong kumpanya alang sa pag-obserbar sa mahimong epekto sa operasyon sa Panggilby Bridge sa ilang kumpanya. Una nang gilauman nga apektado ang dagan sa negosyo ingon man ang trabahante sa Daima Shipping Line sa pagbukas na singpit nga tulay. Akong ipakuan sa uwan nga nagpaabot pa mi sa resulta mga usa ka bulan karon. Magpadayon siya kung may serbisyo. But makaya sa company pero kung maupot ang panahon nga di na gyud makaya ang ato lang kagulaan kay daghan maapektuhan kay ang atong mga trabahante. Makuha mga trabaho kay Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan na Kusidobol de 11, Richel Etchano, Danag sa Dakbayan. Radio Gambana Live Report.